welcome to Siquijor. Yeah. Ambot na kita mi. So, nag-wait na lang mi sa mong food. Gutom ni kayo mistanan. Asa taron lab? Currently nami sa Triad Restaurant. Triad Coffee. Larena Triad Coffee. Karon appetizer pa ilang na serve. So, magkaon na lang hinahinay kay gutom naman. Nya. Karon kay perfect timing kayo kay nganyo festival sa Siquijor. Yes. So, mga dito mi. So, maraming turista dito. Hey, what's up, man, guys? Yo, what's up? You're dancing street. Before that kay mo, No, check-in sa ta. Kaya atubot na nga itong mga bag kay. Luoy kay ko, bugat kay kong bag niya. Mapilapil kong festival. After maguba atong buko-buko niya. after na to check-in kay wato dito sa Siquijor Festival. Yes. Be with us in this whole journey sa Siquijor Festival. Maglingaw-lingaw ta and mga unta. So, mga unsa mi, then we will be back. Yes. Hi guys, manamig kaon. So, Busog na kayo. kasi grabe. Daghan Yummy kailang sila. serving niya, lami. Lami ilang serving. Oh, Dari sa Triad. Larena Triad Coffee Restaurant. Coffee? Cafe. Cafe. Restaurant. Oh, kana siya. Karon adto na ta sa tong balay for tonight. Yes. Okay, Sa so, Kanjahawon. Kanjahawan, Nipahaw. Lipahat. Yeah, so see you guys. Hi guys. Yeah. Abot na gid mi. Nanami sa amo ang accommodation. Worth it ra bukid kay siya, sin bukid gyud. As in, abi na kung nawagtang na talab. So, itour na to sila? Yes, tour na sila lang. Sige. Sige, mag-tour na ta. Hey guys, so mauni siya amo ang room for one night. So, ganta mo og tour karon. Tara. So, napani hagdanan, dari musaka pa ha. Ayan, di kaabot nimo. Naiiro. Ang among bantay. Tara. So, nasya sa gamay nga hagdanan padung sa amo ang porch. Kani porch ni siya. Pwede mi magtambay din ni. Nice pa na siya duyan sa babaw. Tara. Ano siya, pwede na siya daw i-down if ganahan mo. Ganahan ta? Ganahan mi. So, pero I think napay much better ano. Wait for it. So, dali. So, data sa amo ang room. So, itour mo na mo sa among room. Napay design diri nga Murag kuan. sa kabaw man ni. Kana gani ikuan sa kabaw. Pero murag kuan. Sungay. Basta. So, Karon pa kagits. so dara. Please come in. Ni siya. First thing ni mo makita ni ang bed. Kani. Nice kayang bed. Foam siya. Then naay lamisa. Ganun ko ani. Nice nga lamisa. Then human, diri ang amo ang nga CR. So, pwede na siya. Kahit sila sa baw. Sama na siya ang CR. After, diri sa kitchen, little kitchen. Na diri pwede manghugas, pwede magluto-luto. Napo joy ref. Sus, my God. Napay ref. Pwede mi magbutang og mga sabon-sa diri. Uy, sama na lang. Naay mga sa man Nailim. Nailim nun diri. Pero bilin daw na sa katong ni check-in diri. Dili na amo. Dili na amo ha, dili may manginom. Nana siya dara. Kanang sana ref, then dili pwede rin na siya nimo i-slide. Tadan! Yeah, kanina diri ang mga
Plates, utensils, and everything. And we've come to the very best part sa kaninga balay. So, come in, come in! Ano na siya ang best part? Feeling ako, muna siya akong favorite part. Ikaw sa lang? Ano sa yung favorite part? So, dali na! I-slide na siya. Wow! Dara ang view! Kahoy, mangga. Mangga. And the best part kay kanisha. Taring! Pwede mo, maka? Hay din. So, nice kayo. Then, laom na siya sa ubos. Muna siya ang best part. Pila ko, dili rata matulog lang. Ha? Mga akong talabon sa aman. Ay, bitaw. And then, sa buntag, kung mga unami, nara na iba. Pero nice, sige hapon na mong view, ma-inspire mo kaon. Nara na dito. Amo na siya ibutan diri sa center. Then, magkuha rami og depende ra, if ganahan ako kay okay raman ko. Butang ra ka og mat. Then, lingko dayon diri. Then naman, pagkaon dayon. Kaon din diri. With the $1 million view. Alright. Yes! Sige mo na siya. Thank you so much. So guys, nice yung kainin. Pero unya rami mo hatag sa among review. After naman din eh. Di ba, love? Yes. Yes. Hi guys! Padong na mi Siquijor, hopefully makaapas pa mi silang festival. Wa mi nag-expect na bukid kayo mo atuon. Kanang challenging si kayo ang dalan. So hopefully maabtan pa nato ma-share, madungan nato kuan experience ang ilang festival diri. Alright. Woohoo! Hi guys, wala nami kaabot sa street dance. So sa showdown nami. Then 30 pesos ang entrance. Yung puno na kay tanan, nangyaka na lang mi sa saw. Makita. Ako buhok. So wala pa nag-start. Nagkuhan pa na dagang pag mga intro. So wala. Makita ra na mo nag-start na. Bye guys. Hi guys, abot na mi gikan sa kan festival sa to Dilaab festival sa Siquijor. So kan na lovely sa kay lang kan celebration dito. So nya ni lakaw lang mi una kay kan maabtan na mi gabi. Og tinuod jud na abtan jud mi gabi. Abtan jud gabi. Pero ang nakanice sa mong spot gud sa favorite spot kato among share ninyo gani ha. Kay kuan nga nang ang atubangan gud napuno gud og fireflies. Yes, daghan jud kay fireflies. Happy na isunta excited kami na i-share ninyo. Makuha di man siya makuha sa video guys. Try ko na nato. So try na mo. So maningkamot gid mi na ma-experience niyo ang among na-experience. Kay thankful kami kay you've been following us for since yesterday. Charot. Pila na ta ka months? 4 months. 4 months na garo mi nag-vlog. So let's try na if makita ba ninyo ang fireflies. Yes. So guys, so we tried our best na makita mo sa kuan fireflies. Excuse me guys. So padyo ko na ayos kong hilanat ubo og sipon. Pero laban lang sa no, sa laag no. So again, we tried our best na makita mo sa fireflies pero
Di dyan siya makuha. It's for our eyes only. Yes, dapat dyan mo manhi Mm. and experience it yourself. Yes, so don't Yes. worry. Amo na ikuhan ka ng o sige tawagin ni ka na ibutang na mo sa description asa ni siya dapita na lugar which is so lovely. So worth it ra gyud Pero kayo. dapat yun mo mag-booking. Mm. Dapat mo book mo daan kay limited ra man ang ilang place. Then if mga nimo niya fully book sila, mura gyapon ikuan lagi hapon mo sa Lina Resort. Again, lovely kay ang place. So kuan siya na recommended ni siya ba. Recommended pero again disclaimer wala mi kuan na ni ha. Wala mi commission. Charot. So kana or pwede ra sa nato ihatag ang link di ba asa mi nagbook para ditso na mo na hassle free if ganahan mo makatry din so recommended si if kailangan mag-rent mog motor padong mo din Bito. Grabe kay kanang suok ka so okay siya pero worth it bukid. ra. Worth it ra. Happy ra mo. Pagdungan-dungan jud tag storya. Happy sana man happy na. Ilag. Sumagon sa ta diri lang. Mo sa na lang ta diri. Mag-chill na lang ta, enjoy na to ang fireflies and enjoy na tong place. And ano siya. And see you tomorrow. See you tomorrow guys and Hope ninyo na-enjoy ninyo video. Please don't forget to subscribe and click the bell button. Clang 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 clang. Ano yung sound effect? Now sorry again guys. Bye bye guys.